Maayong adlaw mga kakwento. Aniya na usab kita para sa sumpay sa sugilanon sa kinabuhi ni Crystal Marie. Sa atong pagpadayon sa makapahubag og dughan nga sugilanon, atong masaksihan karon ang laing nga bahin sa iyang kinabuhi. Dili lang kinibahin sa mga pasiklab, kamera o pasidungo, kundili ang kasakit nga kipati sa usa ka babae nga giila sa kadaghanan. Apan sa sulod, nagkurong, takakapoy, kahadlok, ug kasubo. Kini ang chapter 2 nga bahin sa kahayag sa kasikat. Dili lang nagdanag, usahay makasunod. 17 pa lang ko ato, pero murag paminaw na ako dako kaayo kog obligasyon nga gidala sa akong abaga. Tibok adlaw na sa set, halos dili na ko kakaon. Pero kinahanglan gyapon ko smile kay ang camera nagulat. Ang mga tao nagpaabot. Pero di nila nakita nga sa matag take, matag katawa usahay, naghilak akong kasing-kasing. Di na ko ganahan pa matulog. Di tungod kay daghan kog energy. Kung matulog man gani ko, ipugos ra gyud nako akong kaugalingon. Ug mamata ko nga walay kalipay. Adunay gamay nga kwarto sa may dressing room. Dito ko kasagaran mo adto kung gusto ko mohilak nga walay makita. Moadto ko, tangtango na ako akong heels, mulingkod, magtanaw sa samin, o mangutana sa akong kaugalingon. Sino ka ba talaga? Crystal pa rin ba? O brand na lang? Sa akong notebook magsulat ko, dili script, kundili pangutana nga wala ko'y tubag. Gimingaw ko sa normal nga kinabuhi. Gimingaw ko nga walay makeup, walay tag-as nga expectations. Pero unsaon man, nakasulod na ko ani nga duwa ug dili lalim mo gawas. Kita ka live show, naglingkod ko sa sofa. Nagpa-interview, katawa-katawa, pero kalit lang nikusog ang pulba sa akong dughan. Bugnaw akong kamot. Naglutaw akong pananaw, murag maputol ang akong gininhawa. Panic attack. Ningdagan ko sa CR, may ginhawa, huglaw, nagpugong sa akong luha, naglingkod sa sulod, nagunit sa akong dughan. Crystal, okay ka lang ba talaga? Ingon pa nila. Pero sa tinuod, naabdan ako sa akong utlanan. Kada adlaw lahi-lahi ang comment. Bakit parang lumaki siya? Wala na siyang apeo. Pabibi lang naman yan. Ay nako, sumigat lang yan dahil sa mukha. Abi sa uban ug dalira. Ay ang ilang nakitaan, puro lang filter. Pero wala sila kahibalo. Kada comment mura ko gibuslak o kutsilyo sa dughan. Sakitan ko. Indicate sa akong hunahuna ang mga pulong nga wala untay pulos. Pero sakit kaayo. Iabot ko ng panahon nga nangita ko sa kaninaw. Nihawa ko o kadali, nagita ko kahilom. Nihunong ko sa social media, nisimba ko sa simbahan nga wala ko idala nga artista nga hitsura. Nilingkod ko sa luyo o miduol ko sa Ginoo. Nagluha ko. Sa unang higayon sulod sa taas nga panahon. Wala ko nagsulot og makeup. Ako lang ang tinuod nga Crystal. Gabing dako niluhod ko sa tiilan sa akong mama. Hila ko nga murag bata. Ma, hindi ko na talaga maintindihan sarili ko. Parang hindi ko na po kaya. Hindi na po talaga ako okay. Wala siya misulti. Gihag lang ko niya. Ug sa dihang nihag ko niya, murag nibalik akong gininhawa. Katunga sa tanan, nakaplaga na ako nga ikinahanglan na ako og pahuway, dili rewards. Ikan sila nako tanan, photoshoots, tapings, endorsement deals. Ang mga tao nangutana. Nawalan si Crystal? Na-bore nga siguro. Tumigil nga ba? Pero sa tinuod, wala ko nawala. Gusto lang ko makakaplag og kalinaw. Niya na nga kahilom nakita na ako akong kaugalingon pagbalik. Nakakaton ko nga ang kalipay dili sa kahayag makitaan kun dili sa kalinaw sa kasing-kasing.
Katang atong gisundan ng sugilanon sa kasikat ni Kristal, naabtan nato at captain sa iyang mga kasakit. Nasaluyo sa camera, makeup ug daghang fans, na aday usa ka babae nga nangita lang og tinuod nga kalipay. Apan sa iyang pagpahulay, sa iyang kahilo, dunay usa ka tawo nga iyang masayran, nga mahimong suga sa iyang tibuok kagabhiyon. Ug dinhi natapos ang sugilanon sa chapter 2 sa kinabuhi ni Kristal. Diri na lang taputo. Ug sa sunod nga bahin, subaybayan nato ang pagsulod ni Kristal sa gugma nga wala niya dam. Salamat kayo mga kakwento sa pagpaminaw sa ikaduha nga bahin sa istorya sa kinabuhi ni Kristal Marie. Kung nakahatag kini og inspirasyon nimo, palihog i-like, i-subscribe ug i-share kini nga video. Hangtod sa sunod bahin, amping ug daghang salamat.